si Leia, ginaingon, ayaw kilugang akong bana, kay nahibaw ko nga mubalik ra gihapon siya. Magmahay ka lang niya. Mao kining nahitubos ang kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Dol na lang ko sa amo. May kinakapalit kong bagong lampaso og siliglanot. Kay guba na gitong among lampaso og siliglanot. Uy. Hala. Kanang nasunahan. Ang ako man ang bana nga gigunitan anang babae. Ug ang akong bana nagsikiklugmot. Animal. Si John naman na. Ngita gigubot ning bayhana na. Bisag minyo nas dandan magsigi gihapon siya pamugos karon ka. Buhi lagi ko dito na. Dito ka buhian, ha? Masi doon lang tao nga nagtanaw na to og mo report sa akong asawa. Hasol na. Abi pa lang doon na tayo relasyon. Dito ka buhian. Basta di ka mo saad ako nga magkita tas downtown. Sige na pa. Magkita ta ugma pa. Ay di lagi ko may asawa na ko. Saan ni mo? Kaya ko ni mo sugta katong nanglitaw pa ko ni mo. Ma, nagmahay na gani ko. Busa karon bahala hinuon og himuon ko nimong kabit mo sugot ra ko. Ha, sige na pa. Magkita ta Unsa pa. magid ka na? Unsa ka? Ay, Di gyud nimo buhian ang akong bana? Di ba nimo buhian kay puspusan ta gani akong siliglanot? Diarrhea, day. Unsa ikoan? ako naman na siya gikumitsahan og gunit-guit. Sige, bye. Sige, tana din, tana. Mama uli na ta. Pantay lang mo. Di ko mohunong hangtod ka magkarelasyon mis imong banariya. Nahibaw ko nga hangtod karon na ibog pa siya nako. Day. Mana dong. Makita gani nimo siyang magpaingon nimo. Lihay dayon, palayo. Kay basig sa tanto niyang pagpamugos nimo, madaon niya ka. May tsura ra ba ng bigat lang dako. Unya, nindot sa glawas. Para nako day no. Ikaw ang pinakanindot nga babae. Kay ikaw gud ang akong gipangasawa. Basta ha. Likay gid niya ha. Dili ra ba gyud nato mahibawan ang panahon. Basig inigpamugos niya ni mo ron. Mo sa itukar sa imong gana sa sex. Unya, matiming nga wakus bay. Asas. Di gyud lagi na mahitabo day nga madako niya. Dili og dili gyud. Asa ka di? Lain ra ba ko kumutukar ng imong gana sa sex? Di ra ba gyud ka pabalibad? Busa, aron dili ka matintal atong tiyona. Likay na lang gyud niya kung muduol siya. Likay gyud dandan ha. Ay, husto kagos imong gipasidaan sa imong bana. Kung modool niya ng babayhana, mulikay na lang yun siya. Ako noon ma, naibaw man ko nga mahal gid ko sa kumbana. Apan, di ko gustong matintal siya. Hasol na. Ay, kinira baglaki na. Basta mutukar ng gana sa sex, unya, wa ka diha ngayang asawang kapahungawan. Sigurado yun ka madaas sa laing babae nga magpa-jerjer na ya. Buhaton niya ng dandan ma. Magmahay gid ko niya. Kay mahal na ko siya ma. Ug kung magbudi siya nako, ako dili gyud. Di gyud ko mutilaw og laing laki. Dili gyud ma. Mao ka na dadan. Poslan man nga magsigi og samo ka ng nga lagtsuna. Ako'y manguyab niya, be. Kung aray siya magpaanak na ako, no? Di ka siya magmahay. Kaya karari ba nga ako, do? Muranig ito'y. Way dunggan. Ay na lang patuga pa eh. Usa? Di siya tingali mo sugot ni mo tuna oy. Tigawang naman ka. Usa tigwang? Basin di na mo barog ni mo. Asa ka dili? Uburigahin ni mo ba? Sabado, eh. Karoon ang gani na, eh. Tuskig na mga ganito. Tanawa. Ay na lang boy. Tanaw ka? Ay na lang. Oo. Basta kay nakasiguro ko. Di gano'n siya musugot ni mo. Gidyo ko ni mo, ha? Ha? Tanawang tadan. Pero iposta ni mo, ha? Akong sildo. Sugalan tali. Oh. Pasugton ko si Chuna. Punguyaban ko na.
Ug siya ang ipuli ko sa namatay mong inahan. Pakaslan ko sa tsuna. Papa! Recorded by X Thunder Gaming. Maya, unsa man, ha? Pustaan na ita, ha? Be, Ano lang pa. Ano lang eh. Kay siguro gyud ko nga pildi ka. Kay di ka gyud sugto ni Chuna. Di gyud pa, Bilyo. Mao ba, Baldo? Oh, dahil eh. Kita ko sa diya may dolcho na si Mumbana. Pero bedan dan, dahil isa ba to eh. O ibadang tsuna. Salamat taon. Kimituman gyud si Dandan sa kong gisulti niya. Di gyud ko musugot nga mutubay siya ng bayhana. Basig matintalo niya siya. Pero dahil, tabo ilim tintal o laing babae Mumbana ba? Ay kagkuun. Ha? Kay doon naman sa laing laki ipo kini mo. Oh, Kung magkampit na yung Mumbana, pangkampit ang son. unsa? Nindot kay kong tambag sa. Dudar ba ibo kini mo? Ha, top. Tagbaw juga na. Guba gini mo. Gusa ikadlok. Pinuang ka ng banab. Ito na lalaki nga patambal sa imong kagulanan. Tugay na kinang naibog ni mo day. O kinsa man sang lalaki ha, Baldo? Ako, Daria! Ay, Nabuang ka, Baldo? Sorry kaya day. Maong nga, day. Dugayan ako naibog ni mo day. Paabot lang yung mga bit yung bana. Ay, panguyaban tadi ka. Baldo, nalagpatuga-tuga, uy. Siguro gid ko nga dili ko malipay nimo kung kita'y mag-ana-ana, Baldo. Ano to? Di po pindan sa istorya ha. Imo tubangan ay lupya naman? kaayo. Murag yung way unod. Uy, baya. Sabi ni kuad ko ade, anak-anak, kadang sakitay na na. Oh, Pagilukay mo na. Oh, kina ako de murag wati ni atos laom tuyok dito doon sa ko. Gilok pa rin kigwa ako. Dali ha, Baldo, oy, pahawa na, oy. Hawa na, be. Kaya wala ko'y ganang magkiksulti nimo. Puli ko kiyo to eh. Di ara komplete, baya balhabal driver. Kada kay manawag ko. Ako eh. Tukar unta kong gana rin sa sex. Pero, wala sa bahay kong asawa na. Tuwa siyang igagaw sa Pikas Barrio. Bag-ura ba naabot yung igagaw ikan sa gawas? Uma pa siya muli. Dandan! Uy, Dandan! Chuna. Sino sa nilgatang na ako? Yay, lami arabang i-jer-jer. Pwede boy, ay kuklikayi na unsa mong ka. Uy, ay kuklikayi pa. Diba? Kumuta gud nimo. Siyempre. Bago kang ligo. Yes, humot kaayo kay bako kong liko. Ugwa pa ko makaihi. Ay, na nasa linggo pag kumakaihi. Kanang, ikaw rin sa inyo? Yes, Dandan. Ako lang usaron sa bahay. Ato sa inyo, mi. Ato sa inyo. Tana, tas amo. Tana dayon, Dandan, dali. Ay, pahumot ng imo. Kalami. Sige pa, Dan. Ungarag mayo. Katling nga bili ni Ron. Agay, kalami. Damdam. Ang imo happy. Pagunitasan ko. Kani. Gunit ka? Kani. Basig makuyawan ka. Allah. Kani, dra. Tambok og taas, kalami. Kani. Agay. Carry. Kumaya sa di mo ba-baoy? Lut kayo. Sige, tanungag eh. Daklaan na kung duhan mo ka egg. Agay. Hindi magpunta lang minok kayo. Talikod eh. Talikod ka, mag-dog style ka. Mag-dog style. Sige na. Naginiro na ko, tanawa. Dito tatanaw ni mo. Maunan eh. Uot siya. Uot siya? Dandan. Ano lang yan? Hayang na lang kung bigaganahan ko. Hayang. Hayang ka. Ang sama ni karati. Mo ni si Lindot. Agay kalami, Dandan. Biyahe imong asawa. Magtapan. Agay kalami. Dandan.
Dandan. Mabdus ko, ikaw ang amahan sa kong gisabak. Biyae mong asawa pa kita'y magtipon og puyo. Gi kasubo ko, Chuna. Ha? Bisan saon, di ko gud mahimong biyaan akong asawa. Busa, katapusan ko na kining pagpakikita nimo. Pero ako nga mabdus, unsao naman lang ni. Andam kong musuporta sa bata kong matao na kini. Basta, mubalik ko sa akong asawa. Kay siya, ang akong gimahal og dili ikaw. Recorded by X Thunder Gaming. Kaya po sa kinabuhi nga dili gid nako mahimong may kalimtan. Unsa magsigig atang mo Carlas gawas. Dini sa atong trabahoan ba Hildo? O Parts, pida. Burakan ko lamang nga nagkausa no, ang bayana. Yeah, pagkasa sa imong asawa taon Hildo, inuunsa man taon ka. Nagugmaw ka kasi imong asawa. Oo, uy, Parts. Igugma, uy. Kana kaya ako siyang pakaslan, naigugma dyan ko niya. Huwag di ko makatugot nga magbuwag may Parts. Doon na ba yung bata? Gamay para ba na? Unsaon man lang akong anak, kung magkabuwag mi. Ah, porbida sad. Naraman din na imong hunahuna. Mao nga, kutob sa mahimo. Ay, likay. Ang Likayan gyud na nimo tamas kinhawas Carla. Sus aray para na kung chancing na ba yan. Birahan ni ko na. Biudo mo ko. Pero kung gilidil marbira na yun. muna. Anak na siya magatang na ako sa may tindahan ay. Nagiparkingan ko sa akong motor. Anak siya? Anak? Oo, anak siya mo. Anak siya mo istin ba yan? Anak siya paabot ya. Karon inik off na to. Yeah. O yun ta ha? Di ba? Naa siya. Nagkatanggin ako. Ah, doon na lang ta sa giparkingan kong motor. Part. Barugo ka ng tungod sa tindahan, Part. Siya mo na. Awa-awa ha? Di ba hustog ko sa kong ingon mo? Ha? Ang tahong ni Carla. Purbida. Kasi ito. Sige na. Purbida. Labi arba na bihana eh. Pero, ay, ayaw pa na kay minyo ka. May asawa ka. Ha? Ayaw kaon anong tahong ni Carla, ha? Ako'y bira na bihana. Oh, Ricoy. Niya man lagi ka. Oo. Kaya kung niya ka sa kong pag-ani sa giparkingan ko sa kong motor, Oo. siya ang mo entertain mo. Ay, nagawin istorya na, Part. Sige koy. Siya na, Gildo. Lagaw na ito, Gildo. Isuong Bildo. Vidas. Biya na din eh. Ako yung bahala ni Carla. Dili. Dili ikaw akong gusto ikasulti, Ricoy. Hildo, ikaw. Maangkas ko sa imong motor, pi. O, mahimo ba ko nimong dadon kung Carla, asa man ang imong gusto? Carla, may asawa taon ko. O dili ko may mong ugaw-gawan kung akong pagkabana in town. Ato na ko, Parts. Kamu na diya. Sige. Ikaw na bahala na ba yan, ha? Okay. Dahila, ikaw ba? Ay, pabuguso ng Hildo eh. Yung na siya makahimong pagluib siyang asawa. Busa, atik nga ng lahod. Singan? Kita na lang duha. No? Dili, oy. Biyod nun sa karala, oy, noon sa mga oy. Kung may pagtanaw sa kunin mo, lablab di ka. Steady na ta. Lablab man. Koy, kanindot unta. Kung ikaw pa si Hildo ang misulti na ko, anak, I love you. Gigakos na nagyud unta ka ko yung hugot kayo niya gihagkan tagyud kag maayo koy. Day, at gusok. Unsa na sad? Sugta ko. Kapoy ni mo oy. Kaya ako, ikaw akong ipuli sa namatay na kong asawa. Uy, simba ko Ricoy. Wa ko'y gusto ni mo uy bisag gamay. Si Hildo ang akong gihigugma. Ikaw ba, napaunim na nam ayes.
aanam siya kung sawa. Ano ka? Oy, magsige kag balik. Istorya di ko kasabot. Na siya, uyaw, aw na minyo na siya, may asawa na siya. Rikoy, ako'y klasis papay. Nga kung ako'y mahigugma, dili ko mo ila kung may asawa ba siya. Pakamatyan ko ning gugma na ko ni Heldo. Oh. Buhaton ko gid ang tanan aron maangkon ako siya. Bahalag mahimo ra ko niyang kabit. Paligis ko eh. Go! Kumusta na karong duha ay? Nagkauyab na ba karon sila si Parts Ricoy o si Carla? Nandun ba asad ni si Carla? Panili ko. Hindi ko may mulo iba na akong asawa. Oh, yan ako. Iris. Hindi na ko magunahuna nila eh. Ang akong asawa, akong ginahuna. Dong, may kinaabot na ka, Dong. Ay, ako asawa eh. Ano, nagtapis sa bagtuan niya nga. May gawa sabay. Bago siguro niligo ay. Day Susan! Wow! Daan pagyod ko nga bago kang human og ligo. Humot kay imong buhok ko. Muta eh. Kay kana rang buhok na ko sa ibabaw ang humot. Hasta ang buhok sa kong ubos, humot sad. Mo ba? Sige day. Tanas kwarto day. May kay mito karon nga akong gana sa sex day. Tanas kwarto day Susan. Recorded by X Thunder Gaming. Kapuyan ako day. 2 round gini akong nakuha na. Grabe king tukar sa imong ganan no. Kay tulugod ka round ang imong nakuha. Kasagaran, usa ra baya gid na ka round. Kana tungod kay hapit ma usa ka semana nga wa ko ka jirjir nimo day. Mao nga natingob taon. Kining dong ako ba? Ni aragit taon ko permi sabay. Unya ikaw, permi to sa gawas kay nagtrabaho baya ka. Ayaw giglingig laing babae sa gawas ha. Matintal ka gani og laing babae unya makasaka sa tong kaminyoon, bahalag mahal ta ka, mubiya ko nimo. Muuli ko sa amo sa probinsya ug dadon ko ang atong anak nga gamay pa. Di Susan. Mao ba? Nagsigi gihapon og tintal nimo ang maong babae? O lagi pa. Karong hapon ay ni-off na ko sa trabaho. Klaro kay nga magatang na siya nako dito. Gidugo na ba Susan? Unya ka jirjiron ko. Kuyawag madaha ko ni bayana ron da. Ayaw lang gyud pasakop sa imong asawa ha. Kanus ama nagsugod og reglas ni Susan be, kanus Ay gahapon pa eh. Agoy. Kadugay pa mo tin-aw sa ihi ana. Sige, lakaw na oy. Maliit na kas trabaho. Basta mao na to ha. Ayaw lang gyud pasakop sa imong asawa kun mahinaya ka gyud sa laing babae. Ana lang yun. Gipabiling gini mo nga akong motor da sa iyang giparkingan kay nakay tag-taxi. Wa ba yung kisain ni ha, Carla? Mo ra ba gining gusto ha? Di ba yata uyab? Oy, lagi Hildo. Dili ta uyab. Apat itugyan ko rin nimong akong lawas. Kay mahal ta kay ka. Balaw kuman sa tanan, imo na kong likayan. Cute ang imo eh. Virgin ako ito. Bisod ko na. Imo ning gusto ha? Kisa? Ako bi, kuniting ako bi. Kunya, singalong. Pitaas ko di ani. Uya, tampo kayo. Miti. Pagkanindot ko ni Taan. Hagka na akong tumayhan. Dia day. Sige na. Didihag mo day. Didihag ako day. Kaniyang. Didihag yun. Ay, ko. Kamu ay magbaba. Carla.
Tuan ko nang ato si mo ha. Kani ay. Aday, maramag napitas. Aday ito. Isakit na eh. Ay, maramag nag-crack ng ako. Salbay si Carla pa. Gitawagan ng akong asawa. O, misulti siya nga, may nitabo na mo. Milaya sa akong asawa. Gidaan nga mong anak. Na, giyahak na. Unya, unsa may hunahuna mo ron diha. Si Carla na lang imong itipon ng puyo. Wa naman imong asawa, ha? Di ko Carla pa eh. Wa may relasyon. Igor na ako siya nga gipungawan sa akong kahidlaw. Kung reglaw ng akong asawa. Pero, wa ako'y gusto niya pa eh. Bisin kamay, wag yun. Kung mao hala, larga sa ilang probinsya ni Susan. Adtua ang imong asawa ug anak. Sige, dayon, larga! Di na ko nimo. Hugaw na ka nga pagkabana. Pasalo taong ko dahi. Natintan ako dahi. Doon na naman ko kayo nga tunghaan kasi mong kan ba, sakit, binuwang sakit. Unya, mapangita kong sex dahi. Mao nga nadaha ko. Magsige mo og panintal tong bayan ako, Ay, Carla. siya na lang ipuyo. Di na ko nimo. Oh, Balik to sa syudad ha. O biyae mi dinhi ang atong anak. dili ko mo biya din sa probinsya dahi. Magpabiling ko din eh. Dili ko mo trabaho sa siyudad. Balag mananom ko din nga kamuti. Unya, managat ko. Basta, di na ko mo balik sa siyudad ay di na gyud. Nagyod ka. Mag-ukong ligo. Wa pa ko kaihi, baya. Ha? Tanay. Kwarto tanay. Na, tana. Din lagi ko mabalik siyudad ay. Di na gyud day Susan. Dali. Bago ito magkasama ang kaagi ni Hildo, diniring tulumanon. What's the style? Recorded by X Thunder Gaming. Ako si Johnny, ginaingon, bisag unsa pa nimo kamaayo mo daon og sa imong isig katao pero mas maayo pa sad ang karma nga moabot nimo. Nga di nimo damhon. Mao kini nitabusong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Wow! Hapit na gyud mahuman ang inyong bahay ni Ebeth. Juni! Hinahinay lang sa mo, Angel ha, hinahinay ha. Pila na ba inyong nagastuin ng baya? Ambot, mga pila na ka. Uy, imbitaha ko nyo sa blessings ha. Pakan akog lechon. Yuts, di ba mas tako man kagsweldo kay ni Ibe? Oo. Mas takaw naman lagi kasi bayad para kanimo. Ay, nagtigom siguro siya. Nya gawas pasad na si trabaho sa Juni nga iyambana. Muusad. Bayot. Ato-ato ra ni ha. Masa man na Angel? Ayaw yun panabi ni ha. May pagsapa. Doon na may kuang kuno. Doon naman kuno'y lalaki nga tig-adtuan ni Ebeth sa among gitrapahuan. Lalaki? Sure. Naaya kan imong tingog ko'y bayot. Hinay man tawad ba? Alam no? Mo din ang sige sig overtime? Ay, ambot lang ka, no? Kung mahipaw, kung laki bagid niya. Kay, huwag mo kung sunod-sunod nila ni Ebeth. Sure, abas, ini bayot, ha? Ay, 5 p.m. naman di ay. Ay, mauli na ka? Dili ka mag-overtime, Ebeth? Di lang, oy, kay may lakton pa ko. Kamu ni Juni? Dili. Sige, Angel, ha. Muna na ko gawas ni mo, ha. Okay, bye. Amping girl. Thank you. Agoy. Magdali, magpauli. Uy, malipay pa ni kawa sa office. Unsa ka kung masakpan siyang Junisa? Ita, bahala sila, uy. Ilan na ng problema.
Gikapoy jud kog pamalit sa mga gamit sa bahay, Juni. Sorry kaya. Sa unong kita yung good, kung mauban mo. Ay, okay lang, oy. O, di ara day, di apay supi sa mong gihatag na kong 20,000. Ayaw na naghihatag na akong balik. Anak na mo. Ha? Alang na sa atong kaon karong adlaw. Kanos sa naman tanang mga imong... umabot. Kanos ang imong plano nga prabisingan ang bahay, ha? Kung maabot tong akong loan sa SS, matik na. Blessing tas bay. Aha, okay, sige. Ibet o Juni, di na ko magdugay ha, kay may misahan pa ko sa Pikas Barrio. Sige, padalan din sa tura. Lamat kaya. Pads, nako ipadani mo. Unsa man na ang ulo sa inasal? Yes, Pads. Oy. Para sa pari gito. Kadiyot ka kung kuhaon, ha? Na. Wow! Hala, hala. uy! Bunggahagod sa blessing sa inyong hambay, Juni! Father Andy, di ara Father Tara, Pads. Nawaton yun ako ni kay Gracia man ni. Padel. Ito ako ipadaan mo. Unsa man? Ako manghod ka babae. Joker. Joker na Padel ha. Tuwidyan tira ka. Salamat sa kayo mo, Pads ha. Salamat sa gaya ninyo magtaayon ha. Nya, doon ako. Sige, Pads. sige, Amping, salamat. Salamat, Pads. Okay, salamat. Uy, Angel, karon pa man ka. Dali na sa kusina. Ay, maulagin. Sige. Jail. Bet, kamulay ba ibaw din hati man to na akong kauban sa akong trabaho. Ha? Sige, Judy. Bahala no. Okay. Angel, dali na. Diretso tas kusina, dali. Kuan kay ka, Angel, oy. Unsa man ba yun? Lain kay ka. Hala, youths. Nindot ka ilang house blessing, bongga. Punggang yun. What is good? May laki man ka na si Ibit. Ha? Tunay lakis, Ibet. Ang akong anak. Ha, bayot? Recorded by X Thunder Gaming. Kinsa laki ni Ibet, ha? Ernili? Kinsa? Ay, ikaw si Danoy. Kulitan ko, yan na, uy. Kinsa laki sa akong anak? Kaya akong sultihan si Johnny ngayang bana. Si Angel, kinasulti na ako, noy. Siya giyod, di ba, Angel? Ha? Hala. Uy, hain naman to. Siya inuwaman lang, uy. Mura yung bunga, uy. Hain naman to. Hoy, pagsure ha, bayot. Isure gid ha? Kay kung dili ni sure nga may laki nga akong anak, ha? Timani, ipakihat mo nila ni Johnny. Hala, uy. Kalit pa yung duwag tang si Angel, uy. Dili mo to ganina, uy. Hala, uy. Aksidang ko kabalakan niyo, nini, uy. Ihian? Lihian na to, dili ihian. Kay og lihian. ihian ni mo, ako na imnon na imong ihi. Grabe ha, inom ka. Mangihi ko, be. Mainom ka. Sugod. Ay lang, isod og baso, ngangal ko dito eh. Sabad ha, uy, Juni, uy. Lihian na to ha. Ano di? Juni. Kaping pa rin mo eh. Juni. Gusto na ko nga, this year, kapato na tayo anak. Okay na ni mo. This year, beauty ay. Walang sa mo dihay. Naalam mo, magkay mong gusto. Okay na ka. Juni, yes. Yes, Juni. In and out ang In, ako ha. out. In and out. In na ni. In anak. Murag ni out. In, cute. In, i-out na. Out na. In na sad. In na. At in ragid di ay. Judy. In na gid ni siya. I-out na ko. Ayaw. Uy, in. Rapirmi. In. Judy. Di ba ko i-out na rin ni. Punduran niya. In ragid. Nagausan
na ka sa in. Hapit Pa na. day. Sige pa din ka magagin. Sige. Basta ma-feel ni mong amurag doon na init mo. Init na. Init na. Doon na. Init. Johnny, may gisulti ba ni mong imong asawa? Beso sa pa. Ay, imbestiga. Pangutan kung tinuod ba nga may laki siya. Oh, pa. Unsa? Lucky? Sus. Ayun lang pagurya-gurya kay asil-asil ka. Unsa nang pangutanahan ni mo, Johnny? Uy, diin na ka nag-istorya ha. Hindi ka papa. Diin man si Papa nahipaw, ana. Kinuo ko in taon, uy, naunsa man taon nag-istorya ha. Uy, nagpataka mo lagtabi ang nagsulti anas imong Papa. Gragyar, ganoy. Di ba ako sa latest issue? Ay, kay baon ako bayot, uy. Hala, nagbuwag naman ko nung Katniel. Hala ha, di na mo, Angel. Ang sabi ni Naka. Ay, nag-away na sila si John Beth. Unsa? Lagi! Ang bahay na sa kuan pa panglaki ni Beth mo na. Katubang, imong gisulti na ako nga unya, nakabati ka. Katubang, kung nga gani ang amahan ni Juni, nakabati gani. Hala, uy. Maupa pa yun? Hala, uy. Nakonsensya. Nakonsensya ko. Konsensya? Uy, Ano? Muspad ka? Kaya naman, nabunog ba si Ibel? Gikulata siya ni Juni? Unsa man? Pagkamaratis na to, no? Oo, nausa. Ay, wak, may bunog si Ibet. Oy, girl. Ay, mauba. Umayo inuon. Ay, nakonsensya man po ko ini Bayot, uy. Ang tinuod Bayot. Wa man gyud laki si Ibet. Ako ra magutugod. Dili man to tinuod. Unsa? Hala, uy, hala ka, Angel. Kabad ni mo. Ay, bad ni kay ka! Hala, Rida. Johnny! Higa yung muhimong istorya sa. hala. Imo magyong giintrigahan si Ibet nga nagpuyo ming malinahon Angelo niya karon. Usa man lipay na kani. I'm sorry, Johnny. Oh! Kuan. Sorry ang mata nimo. Angel ra may nga nimo. Pero ang imong pagkaikaw demonya ka. Bayot, tungod na gini sa kasuya, Bayot. Si Kasuya. Ang kasuya lang ginako ba na Ibet ba? May nakaingon ining tanan, Bayot. Andog na ko, Karsoya. Hay! Gago manggod ka. Hindi na gini maklaro na kung tingog Bayot kung sa kong kahubog. Ako klaro na ta. Okay. Kadagang lalaki nga nung si Juni pa may mo nagustuhan sa ilom. Gaminyo naman in town. Gusto na, Bayot. Ay. Sika, kaya ka, uy. Ito na naman, labang na ta kay mamauli na ta. Dali na, Bayot. Ala! Ay! Uy! Kada ko! Klak! Wala! Bye, Bayot! Ay! Angel! Johnny, di ba na mo sa balita? Sa balita ka pa. Si Angel kuno hubog gabi ug ang bayot nga si Arneli. Ug ni unas paglabang si Angel ug nadasmagan kini sa dakong truck ug patay na kini. Patay yun si Angel. May she rest in peace. Dili ang may abot sa karma sa. Gusto na, Johnny. Ayaw na paghiskat anak kay patay na si Angel. Oh.
Iampo na lang nato ang iyang kalag aron makapahuway na siya sa dayon. Recorded by X Thunder Gaming. Sa gibuhat ni Angel na mo magtiayon, miabot dayon niya ang karma, gawa lang niya dama. Mao kato mga kasama ang kaagi ni June dinining tulumanon. What's the style? Karma nga wa lang dama style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.